Nagpasulabi man ang kangitngit hapit sa tanang dapit sa Sugbo, apan wa kini makapugong sa malipayon ra gihapon nga pagsaulog sa Pasko sa mga Sugboanon. Ang report ni Femary Dumabo. Di pareha sa mga nangaging katuigan nga magdasok ang mga manimbahay sa Misa Aguinaldo, ilabi na sa Cebu Metropolitan Cathedral. Karong tuiga, igurang nasunod sa simbahan ang 50% nga kapasidad sa tagutang makatambong sa Santos nga misa. Sa iyang wali, gipalanog ni Arsobispo sa Sugbo Jose Palma nga tungod sa bagyong Odette, nahimong silent night ang Pasko. Apan iyang awhag sa mga Sugboanon nga saulugon gihapon kini nga balaonon. Hangyo usab niya nga padayong mupaambit sa mga biktima nga mas nagrabihan sa bagyong Odette, bisan sa ginagmay nga paagi. Kay kung aton lamang kaugalingon ang atong una-unaon, makaingon kita, di gid nato kaya pagatubang nining mga krisis. Pero tungod kay ang Dios uban kanato, maglaom kita nga makabarog kita, makabangon. Samtang sagad sa pamilya ug managhigalaay misugat sa Pasko daplin lang sa Dan. Nagub-an man og balay, apan usa sa ilang gisiguro nga luwas ug madayan-dayan gihapon sa ilang atubangan sa balay kining dako nga parol. Balag. Lagi amig bagyo nga kusog. Pero malipayan gyapon mi, ma'am. Labi nang alas ang anak nga tagag manglawas Ginoo. Okay na mi ano, ma'am. Mary, bahala way bugnaw, basta hubog yapon. Bahala na kay akala ato na dibdibon na matay tag sayo. Samtang uban misaulog sa Pasko sud sa ilang panimay ug nagsaw sa giandam nga Noche Buena taliwa sa kangitngit. Anaa gihapon ang exchange of gifts. Being Filipinos, tradition na gina nato nga maghanda every Noche Buena. And then, so bahalag with all these trials in life, ana gyapon, salo-salo lang gyapon tagi. Pipila ka minuto sa wa pa motungtong alas 12 sa tungang gabi, kining grupo sa mga batan-on nag-andam na niining mga kwitis ug ubang pabuto dinhi sa may hipodromo. Ug insaktong pagsud sa Disyembre 25, sunod-sunod nga buto ang makita og madungog. Ana usab ginagmay nga fireworks display. Wa hinoy natala nga nabuthan. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Femary Dumabok. Balitang Bisdak.